Sa puti lang tawag ta kung may supply. Ang guba yan is relay. Ada mana itu dah? Iyalah nak tanan ka airconnya. Oh. Oh, sigaw. As dalom. Ah, good. Man, ganun sa lang to, abla ka raw. Ano ba ito? Ano na yaman? Guba ang pan mo. Fans ha? Guslog. Di, bago na to. Gandar pa to pag-abot ko. Ha? Pag-abot ko, gandar pa to. Okay, guba gani. Subong lang sa'yo naguba kayo palapit sa ima. Kita mo palpag ko, andar sa? Balaan mo ba? Palpag-palpag lang agli. Oo, Yes. Go. Guys, muli subong ang ako yung kinatrobol. Na troubleshoot. Itong Sorry. Sa puti lang tawag ta kung may supply. Ang guba yan is relay. Tamo gito sa gorong nagpilit sa no? Oo, guba yan is relay. Wala na relay, magkita. Istingan ka lang aray kung maandar. Ando na so. Maro ya. Nga maro ka garaw. Ngayon practice ko na sa aking kulok ko eh. Wala kang kaon. Hindi pugon. Na patay na guba na siguro sang gipatay-patay ko to sa mo. Maro na tiyog so. Meron ko na sa
Sira tabi. Away na gid saya priyon niya eh. Start ah. Idol mo gin pasakaan ko. Ah, Kuno mo idol mo gin pasakaan ko. ege kuan ko man na nagligad kay Porte Cabaskog. Cobra ko na. Ya idol balaw do ga revolusyon saya. In ano ko na in pasakaan. Ginano mo ko. White to ginano mo. Okay na nga mula nakabaskog ko. Pwede ko na tanubuan. Hindi na pagpatam. Paniya, daw okay mo lang na mo na. Galing kayo kung mag-init, asaway na sa revolusyon. Wala ka sa kamay dun up. Gani. Napatan mo sa kakisa. Saka. Oh, kulong. May nagkapati siya. Pati sa imo ba? Lumaro agad siya, pati ka sa imo sa makina mo. May sumawaw. Buta? Nagkawag ka lang boss kung may sungaw. Ay wala. Wala na saka. Nakayutod naman gali. Ang anong kasaka? Oy, kasaka, boss? Oo. Anong wala kasaka? Pante, ka pa na. Out lang.
Sob. Sugpo ni. Dalo lang. Sa